Bunyog gani ko sa kuha nga na! Ayaw ako na! Judy! Ayaw ko gunitin! Wa man ti kay gunitan. Hindi gunitin ko! Kaya mo talaga dyan di ba? Gusto niya makabugit? Oy, bunyog gani ko sa kuha! Aminaw sa kuha ba? Let me explain. Unsa man yun dapat mo explain, Junior? I-explain ako nga nung wa pa ko matuli. I-explain ba nani mo? Huwag kay Tolino! Sakita, oy! Bisa saon ako kantos! Di naman yun ako makalimta si Junior, oy! Nagpayacheng! Mami, don't cry na, mami. Okay. Dako kayo gasto palit gatas sa bata pa niya karon mahay jud ko. Mami, lapan news daddy. Ambot na. Libog pud ko na. Ano naglibog mga mami? Sabi hindi maglibog ka na cheng na. Daghan pa yung afam, daghan pa yung Indian. Tiyad gitabi mo na. Judy, inaani mo ginay tabo. Sa panahong dira pa ko tulion, wala pa gid madayon. Ingano galing no, wa ka na dahil patuloy no. Naabtan ko cut out. Ano na dahil mo, Junior? Ha? Ginoo ko kagamera, anak! Wad yung kaniyatong laing doktor! Ginoo ko ni mo, ay! Ay, bato na tagagabi, magwanta, lights off ka! Abuti mo, Junior, ay, wala lang yung kanaguna pa! Nag-lights off ta kay maulaw ko. Bantog rin ni Junior, ang imuha sama sa lollipop. Nga naman kita ko uglingin. Eh, dili. Kay mo nagkatugulitanan. Asa naman ka na? Dayo na kay kanadra ka na. Mami, wala na may gata si Bibi. Okay na, Cheng. Pasensya, iko ninyo. Ini bahalag kape lang ni, pero ikaw hindi mo magatas. Kape, mami? Kabibi? Oh, Cheng, bisag kape lang ni Cheng, bahalag wala asukal, bahalag wala init tubig. Ipalanlan lang kape, okay na, mabuhay na ganun siya, Cheng. Na, kung saan ako pagsugot yung daddy? Giunsa man yung mami? Dili basta-basta. Sige siya pa sa ko 5 years, pero dili ko easy girl. Di ba, Bibi? Shish! Kasi dahil nahita mo kami. Hindi mo na ano yung hitabo. Lagutan mo, Junior. Dali na ba? Pakidalalay ko ni mo din, Junior. Ayun, sa patik-atik na, kadali naman kayo ni. Sige na. Bawal na, Junior. Bata pa ko. Na! Trip ako. Trip na ikaw. Ikaw, oo. Ano ba akong mama? Bawal ko kisan sa face. Dali lang. Wala, sige tuwan. Tawa na, Ching. Pau ha, bastos pau ha. Jaya! Ulang kayo ba? Basta naman. Relax lang ba? Nagko na yung sinyot diri ah. I can't believe you, I can't believe. Kapisat pa ka. So karon sa may piliyon, ang akong pagkapisot o ang akong gugma. Kilab mo tiga Junior. Mas piliyon nanti ka kasi si mong kapisot. Makaya na ako na. Basta lights off lang tapiminta. Hindi mapusan akong pagka-virgin. Judy, paminaw, kailangan nga mag-uli mo ni Melody. Katong pangit nga babae, katong ex ni mo. Ew, dili ko. Don't me. Yaks! Kay maora na ang pamaagi para mahapsay ang atong kinabuhi. Dili ko ipala ka. Dili lagi ko Junior. Di ko gusto mag-uli mi ato. Di ko bala ka, di ko mamilya si Muha. Dili ko. Okay, fine. Para si Muha buhaton na ako. Napag-isa kong gubuutan yung buyet. Pero ako na lang yung buhaton na si Muha. Nanapin ang bawag din mami. Kabagat yung nakanin doon. Napakita ko. Bato, pik! Bato, pik! Judy, Melody, ayaw na mo pag-away sa kuha ba? Relax lang yung gog. Ay, Junior. Nag-collab yung mong Juwan ba? Ay, Judy. Sobra na kay Melody ha? Ako, sobra? Ikaw ay sobrang mangalagaw. Ako, mangalagaw? Saan dyan pinagpalit lang dyan ka sa kuha? Wow, wapa! Of course! Talaway mo mga anak! Ayaw, damay-damay ako anak, Judy! Huwag ka pala gusto na ako magpagpanda ko! So, giunsan dyan ang pagpagpanda ko? Kana si Cheng, ginapakawan ako ng gatas. Ang isa, dog food. Bugay! Judy, nga akong gingon si mo ba? Melody, ako si mga tubangan ka ron. Kimangayo kong sorry si Muha. Sure ba? Tinood? Oo, mga lagi kong sorry si Muha. Sino ka nakatik rin mo ha? Wala ko nakatik si Muha mo, Judy. Dugay na kung gusto mga sorry sa imo kay best friend ka, di ba? Balik ko, Melody. I miss you. Ikaw mo sa tuwa mga kaagi. Kana, mo ni tama.
Good, mami. Good, mami. Beses ka! Beses ka! Punta na! Kaya mas mahit stroke ka! Man, unsa ka? Kita kali! Nahiluan! Unsa na yung kabuwang, Melody? Wala yung ka dyan dyan! Nahimalos lang ko! Ang aspirino dire. Teka, bawag. Diba? Paniskartiyan na! Nalagyan yung tulog Jason Perino. Si Junjun dire. Ayaw ko inag. Hiluan ako siya. Oh no! Ha! Gumi! Salamat, Che. Dagdag ba, may? Kata pa rin nahilo, Che.